mahitabo kaninyo, hinunoa, bisan kinsay gustong magdako kaninyo, kinahanglan mainyo siyang sulugoon. O bisan kinsay gustong maghawod kaninyo, kinahanglan mainyo siyang ulipon. Maingon nga ang mga anak sa tao ni anhi, dili aron siya pag-aalagaron kun dili sa pag-alagad o sa paghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay, ingon mga lukat alang sa daghan. Mateo 20 versikulo 27. Ato makita mga kaigsunan, kinsa katong mahimong hawod diha sa panimalay, mahimong siyang labing ubos. Pagpaubos, dahil sa may suko ni Kunday, mga kaigsunan, puli-puli, walay ingon nga, ako'y laki, ako'y bana, ako'y hawod sa panimalay. Dili na siya mga. Kini po babay, kumugay siya nagtrabaho, siya nangita, dili na ihawod siya ihawod. Dahil, gabi na kong ingon nga, dahil kung kwarta na yung palit suka, sige na magpagayon. Dili na siya mga. Mga kaigsunan, dili nagpasabot na ikaw ang dunay trabaho, ikanay boss sa panimalay. Ang bana, dili kay ulo siya na'y boss sa panimalay. Kinsa katong mahimong nabigdako, mahimong siyang sulugoon, mahimong siyang samon. Busa wala di ay boss. Busa wala di ay boss. Ako Ang tanaw. bana mao ang ulo. Ang bana ulo, Ang asawa mo ang ang kasing-kasing. asawa kasing-kasing, Ang ulo ug ang kasing-kasing magbuhat sila diha sa panaghiusa. buhat sila diha sa palagniusan. Umanta.